Sa Kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga tigpaminaw ni ining handumanan sa Sakaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niini nga akong kaagi. Tawgal ako sa pangan nga Wena. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Unexpected Love." RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Laat, Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasangan nga Wena. Gaw, wa sila si Mama inig Sabado sa bahay. Nasa lakaw ni Papa. Dugay silang mauli. Unsa man, magparty na sa tas inyo karon? Aw, unsa pa? Tawagin na ato mga barkada, gaw. Sige. Dugayo sad magabot ani nilang Jay, uy. Ay, nakiwawa naman ko diri anuon nga. Wa ko'y kaila. Mga barkada pa ni Diyos lang naa dinhi. Gaw. Okay na ka dinhi? Tapok sa namo. Ayaw lang ka, uy. Huwat lang ko nila, Jay. Giselle? Uy, asa ni mo eh? Kapoy katagayan. Wala ka, maka. Kagwapo niya. Ay, Ray! Ah, uban ni sa niya akong ig-agaw, bi. Aron na siya kay istorya. Nasa ko'y buhaton ka diyot. Ah, sige. Aha? Gaw, ayaw na lang, gaw, uy. Okay naman ko dinhi. Malo ka ni Ryan? Ayaw ka bala ka, gaw. Maldito lang ni Ugnahong pero buutan ni. Bag-ora magani ni gibuwagan sa uyab. Uy, sabo uy, Giselle. Katabian ba ni mo? Lakaw, lakaw. Ako na'y bahala sa imong igagaw. Manabi pa mo gid siya eh. Thank you, Ray. Nitupad siya na ako. Nga naman ko, uy. Dili man ako mataha kung naimutapad ako nga lalaki, pero lahi man akong gibati karon. Nga naman ni. Hello. Hi. Mura mo gud ka dili mahimutang. Dili ka komportable nako. Okay naman. Ah, ila-ila sa di tagtarong ay. Ah, Ryan. Wena. Kalamit niyang smile, uy. Ray, nga nangita nimo. Ha? Oh. Nagunsa man ka dinhi? Ryan, sorry. Ayaw lang kasi ko dayon. Sige, sa mukha ni Bayana. Ida ni mo eh. Naganiyan niya pa man ka. Day, Ryan, mas may pag mag-istorya mo duha. Ryan, pila na kasi man ang milabay. Nagdumot na gyapon ka na ako. Oh. Iwa kay ayong pagkababay. Guys, ayaw lang diri, please. Pag-istorya mo nga kamarang duha. Mao siguro ning pabayhana giingon ni Agaw nga nakipuwag ni Ryan. Lapatay ka, Ray. Please. Dagi ko last chance. Palihog lang. Mas maayo pag buli na lang ka. Malipayo na mis akong uyab. Gikupta niya akong kamot. Oh, Ray! Uyap? Kadali ko di mo nakainis ako. Ah, uwi na, babe. Sorry nga nahitabo pa niya. Dili na ni mausab. Ikaw na ako. Iya kong gihagan. As in, lips to lips yun! Uy, asa ba? Hinahiro ko na imong tingog bayot. Kalabi. O laki sa lips, Ay, gyud. ko kapugo. Di ko kapugkaswerte ni mo na yun. Hindi kay sige mo naabot, god. Way noon mo kita. Ay, naman siya. Ay, naman siya kay magpahawak sad ko. Bayat hilom na, uy, hilom na. Padung na siya din eh. Ano na ay? Shh, Dong. Ay. Oh. Wina, Ah, pwede ko mag-istoryan mo? Sige. Oh, ha? Manguyab ka na ako? Owen. Basin og makaingon ka nga presko ra kay ko, pero abi mo wa ko kasabot sa akong gibati sa dihang gihagkan ti ka. Ryan. Pwede ko nimo hatagan og chance, Wena. As in? Ingon ka anak eh si girl ba yun? Imo na gisugot si Ryan? Nga naman di ay unya na lang mi mag-ila-ila nga uyab na mi. Oh, murag paspas gid kayo ba yun? Makalitan mo sa da. Aw, kung dili magkasinabot, buwag. Happy first anniversary, babe. Kadali res panahon, no? Usa nam din ta ka tuig. Mora lang to bag-o lang katong gikisan ko nimo kalit, no? Ah, abi mo, naubo pa yung ko ato. Ah, pero nakauyo naman sa ka, di ba? Uy, excuse me. Nashock ra ko ato, oy. Mao nga wa ko makalihok. Babe. Simple ra kay ni nga paagi. Pero dili na ko kahuwat. Ha? Unsa man na, babe? Babe. Will you marry me? Babe. Dili ba murag paspas ra kaayo? Oh, babe. Pero sigurado na ko nimo. Please, marry me. Babe. Ang laoy, kadali mo sad, oy. Paspas gyud kayo ba yun? Ayaw mo pagdali-dali, oy. Mao lagi bayot. Naglibog ko. Wala ko kasabot kanang mura siya nagdali nga magkauyab mi. Ug nagdali pod ka maminyo mi. Magkaduda. Ha? Unsay magkaduda bayot? Mura siyang naitumong. Basin na sigisabok niyang iyang ex. Og, aron di na siya madapa. Gusto siya magbinyo na mo. Unsa? Ah, di ba sulti niya nga? 7 years sila siyang ex. Unya, nagbinuang ang babae niya. Pero, nga nung pa siya makakadug kasal, ha? Nga nung pa niya agdag kasal ang babae? Niya kamo! First anniversary pa lang, magigbinyo na dahil. Ay! Pero, ay, taga-taga na nga ako, ha? Sakto ka. Ako siyang pangutanon. Unsa may problema sa akong baby nga gipaari mo kog dali-dali? Ryan, Oh. Murag serious gani na. Gitawag mo ko nimo sa kungan. Love ko nimo. Siyempre, uy. Nga dugong dili. Unsa man ang pangutana ha, babe? Gusto lang nako nga maklaro. Nganong ako nga 1 year pa lang, makigminyo naman ka. Pero imong ex nga 7 years mo, wa ka makigminyo niya. Babe. Para nako. Dili basihan ang gidugayon. Nalinggit siguro itaw nga makaingon gid ta nga gusto na natong minyuan. Oh. Love nako sa una ang akong ex. Pero ambot ba? Dili pa ko makaingon nga makigminyo nako niya. Pero wa ko makasabot sa akong gibati nimo. Bisag bag-o pa ta. Murabag mahadlok ko nga maadto pa kas lain. Mahadlok ko nga mawa ka pa nako. Babe, Babe, please. Ayaw dudahi ang akong feelings diha nimo. Mahal kayo, tika. I'm sorry, babe. Nakasabot na ko. Karon nga nakasabot na ka. Unsa man? Pakaslan ako nimo? Yes, babe. Yes. Babe, I love you. Si Ryan ang nagtudlo nako nga dili basihan ang gidugayon aron makaingon mo nga kamo na gyud ang para sa usag-usa. Bisan pa og bag-o pa kaayo mo. Pero kung para kamo gyud sa usag-usa, kamo gyud. Tinhi na lang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ning akong sugilanon. More power, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Wena nga taga Davao, Laak, Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Unexpected Love. Ang mga kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamo usab, mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi ni akong kaagi. Ako si Jacqueline. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Love You na lang sa tago. Gikan sa RMN Projection Center, ano kining tulumanon? Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Lawaan Tres, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdahas sa ngan nga Jacqueline. Sa? Pagbuwag ta? Mao na, Ruel. Bisag unsa na ko kunahon na eh. Ganahan man jud ko babae. Jack, Mong sorry kaayo. Usa pa may uyab nako, sa Mercy pa man. Dili. Mong kalimti na lang ko, Ruel. Jack, ano ba ito magbuwagod? Bahalag may uyab ka babae? Ay, ani mo uwi. Dili ko ganahan lagi nimo. Si Mercy nga akong ganahan. Di ka makasabot sultihan. Buwag ba ta? Di ko madawat, Jack. Dili. Hoy, Jacqueline. Nganong imo man itong gibuwagan si Rowell, uy? Buang nga sa bitan ako dayo, eh. Di naman ko ganahag laki ron. Babae naman akong gusto. Sus, day. Ayaw gyud pag inaana, Jacqueline. Kay bisan unsaon nimo, babae ka gyud. Ug kanang imong uyab, uyab-uyab nga si Mercy, buwagi na. Kay wa ka gyud ka ugmao na na, day. Kay pulos mo babae. Jacqueline! Jacqueline! Ngano ka, uy? Mura ka man nagibitin. Ngano ka? Si Rowell Jack, day, patay na! Ha? Sige, patay. Nga naman, sus matod pa si imong mga barkada, day. Guol kuno kay ni nga gibuwag gani mo. Wala nagsige og inom. Hangtod nga nagmaneho sa iyang motor, nga hubog kaayo, na disgrasya kini, day. Unsa? Unya karon, day, may namatay naman tungod sa sobrang gugma diha nimo. Ayaw kog ingna nga mapadayon ka pa sa imong pagtumboy-tumboy. Pag-usab na oy. Usab na bitaw ko, day. Nga ako nang gibuwagan si Mercy. Gusto ka, day. O ko'y kaugmaon. Kung padayon ko nga mag-iningon ini. Nakonsensya ko sa nahitabo ni Ruel. Ug kung may lalaki nga tinuod ka magmahal nako, magminyo ko, day. Sure ka, day? Uli ki, day. Ana gid, day. Kana si June. Nahibaw ko nga dako kay nagusto nimo, day. Nahadlok lang na nga muduol nimo. Pero ibog kay na nimo. Muna. Mao ni tinuod, Jacqueline. Dugay kay ko nakagusto nimo. Ug kun imo lang kong hatagag higayon, andam kong masawa nimo. June, Guwapa ka. Ug anugon kayo kung di ka maminyo. Kung magsige ka lang, ining nana, magpabilin ka sa imong pagkatumboy. Ug kinsa nag-ingon nga tumboy ko? Ha? Unsa? June, gibiyaan ko ng akong pagkatumboy. Kaya ako nahuna-huna nga kung magpagbilin kong ingon ini. Wa man ko'y ugma. Unsaon naman lang kung matiguang ko, wa ko'y anak. Kinsa may matiman ako. Gusto gyud ka, Jacqueline. O kung tinuod ka nakagusto na ako, wala kang istorya. Pangasawa ako. Ha? Oh, tinuod gyud sa. Sige, mamahay ko sa inyo. Abi mo, Jack, malipayon kay ko. Nga akong naangko na imong gugma. Dili ko makatuo nga ang babae nga kani tumboy. Karon, ako na ba nga na imong asawa? Ayaw na paghisgutan ng tumboy, uy. Di na ko tumboy, no? Ako na itong gikalimtan ang tanan. Og malipayon sad ko, June, nga niabot ka sa akong kinabuhi. Jacqueline. Day? Day, naman siya ka? Oh, nagsuka-suka ka mga. Luwad akong kuto-kuto dong, uy. Ha? Uy, kung mao na, mabdos ka na, day. Ha? Mabdos ka. Kay ingon na naman ang mabdos. Magsuka-suka man na. Unya, luod ang kuto-kuto. Kung mao na, may umaabot at ang anak, June. O, day. Ug ang pingyang imong gisapa ka. May anak na kita, day. Babay. Kumpleto na yun ang atong pamilya. Mao gidong, ninot man ay ang bation no kung doon na nakitay anak. Abi mo, day. Dubliho na ang paningkamot. Karon nga may anak na ta. Maayo kay natogs inday. Mudali kay upang lapa. Total, dool raman ang labanan dinhi. Madungog ra nako kung muhilak ang bata. Ay, salamat. Timing sad kay way na kang tao. Dali ra kong mahuman sa paglapa. Uy, inlamba man ning gwapa. Mark, ikaw man kundi ay na uy, kuyawan man lang ko abi na ko kinsa. Saura ko ha. Ah, sige dali. Oh, tuod eh. Diari ko'y kuyog. Jack, akong amigo, amigo bag-o. Silingan nato din ni si Tata. Part si Jacqueline, ang gwapa na kong amiga. Hi, Jacqueline. Ang iyang naong, parehas siya og naong ni Ruel nga kung uyab ka namatay. Oh, Uy, Jack, unsa ka manggod nga magsige ka man lang og tutok ni Tata. Uy, hay kuno oy. Ay, hello. Gwapa man ning amiga nimo, Mark. Oy, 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 pag binuang niya, minyo na na ha. Og ikaw, minyo na biya sad ka. Ay, pag binuang niya, Ha? Minyo na di ka, Jack? Murag di pugdaga. Ha? Naman sa mong ko, kalahin sa kong kipati nga nagkaila mi ni Tata. Nainumdum lang noon ko ni Ruel. Parehas kid og naong sila si Ruel. Ang akong uyab nga namatay. Tata? Manong niagot taong kas amo? Mas may mong tuyo ini. Basig makitaan ka sa kumbana. Asa mo ginaana? Wa mo kay gibuhat nga dautan nimo. Ako na ihatag nimo ning linong ang kamuti. Oh, Oh, niya oh, dawata. Salamat ha. Oh, taang akong kamot. Imo mong kong gigunitan. Buhi ilang ta, Nindot kay gunitan imong kamot. Lumoy kayo. Tata. Nganong karon pa man ka moabot sa kong kinabuhi? I love you, Jacqueline. Tata. Kinuha ko. Nanguyab si tata na ako. O kung saan akong ibati na ito niya. Naikugma sa kako ni tata. Dili. Dili ni maayo. Minyo na ko. Ug dili ko mahimong mopati ingon ini. Dili kini angay. Kinahanglan putlon kini pagpati mientras sayo pa. Kay minyo ko. Ug minyo sa si Tata. Tata, unsa ba? Paagi ako. Ay pag-alira sa gianan. Dili ka na ko paagion. Kung dili ko na masugton. Nabuang na ka, ha? Minyo ko. Minyo ka sad. Kuno nga imong pagpakabuang nako, Tata. Jacqueline, gihigugma ta ka. Ug anang gumiyaan akong asawa ug mga anak. Kung musugot ka na nako, magtapan ta. Unsa? Nagmahil ko. Nganong karon ka pa miabot sa akong kinabuhi. Maong utang buot. Maluoy ka. Sugtan ako. Wa ko mahigugma nimo, ta. Nahigugma ka nako. Nakita ko ka na sa iyong mga mata. Tata. Jacqueline, ayaw pong imong gibati. Sundang imong kasing-kasing. Nahibaw ko. Nahigugma ka sa nako. Dili ba? Ginoo ko. Sa iba ka rin paghilak. Timaan ka. Nga may pagbati ka sa nako. Dili ba? Tata, ayaw ko gagsa, ta. Ayaw pong di mo ko kalingon. Tugani ko. Nahigugma ka sa nako. Oo, ta. Nahigugma ko nimo. Pero minyo naman ko, ta. Bahala na. Ang mayroong danon nga nagkinugma ay ta. Tata. Ginoo ko. Unsa ning akong gibuhat? Nagkrelasyon ko ni Tata. Dako ning sa minyo mi. Ug buotan kay akong bana nga akong gitunto. Apan sa akong buhaton, nahigugma ko ni Tata. Unsa man? Unsa, Mark? Nilayas ang asawa ni Tata ug ang iyang anak. Mao na, Jack. Unsaon? Iya man gikulata. Iwan ko na siya gusto ini. Ha? Og ibawar ba ko nga uyab mo si Tata? Mark, Maong akong tambag nimo, no, Jack. Likayi si Tata. Kinahadlok ko nga basin og ang imo na usab nga pamilya ang maguba. Kung padayon ka makiglambigit ni Tata. Mark. Tungod sa kong nasayran kay ni Mark, gilikayan ko na si Tata. Bisan pa man og sakit kini sa akong kasing-kasing, kay nahadlok ko nga magubang akong pamilya. Ug sa mga minyo nga naminaw karon, paglikay kamo sa tentasyon. Dili na lang ko to. Daghang salamat sa pagtagad ninyo ni akong tampo. Mao kita mga galang kaagi ni Jacqueline nga taga Lawaan Torres, Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, "I Love You Na Lang" sa Tago. Ang maong kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Ricky Persoy Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta pangigalaw mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa saka. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa Sagawit, care of Station DYHP Cebu, Gold Palace Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. May masad email sa handumanan_612@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.